So daghan gyapon kay nangutana no na unsaon pag-apply pa abroad, unsay unang mga ginabuhat nako. So naano yung mga video nga gipangbuhat na pero daghan gyapon kay nangutana. So true na to para gid atong mga wala pa kabalo unsay proseso, unsay paagi sa pag-apply abroad no. So mo na isa pod sa ako ang gika biliban karon sa mga batan-on. Daghang kay mga batan-on karon na nangutana sa atoa. Ya, unsaon pag-apply, unsay paagi, unsay unang ginabuhat nimo. So una gyud pinaka una nimong pangutana sa imong kaugalingon naa na ba ka sa saktong edad. So pila ang saktong edad para magtrabaho. So di sa atoa nasa 18, 18. Pwede na magtrabaho. So dire kasagaran ginadawat sa agency gyud 20 years old. Pero naa na ko yung mga nakaistorya karon. Na ako'y nakaistorya ato mga niagi 19 years old na-hire siya, nag-training na karon og nihunggo diya sa Manila no. So kung naa na ka sa saktong edad 19 or 20 tapos sunod desidido ba jud ka nga mulayo sa imong pamilya, di ba kami ngawunon kay dili lalim yun ang pag-abroad tinuod lang. Dayon na kay passport, kuha kag passport, dayon gather nimo ang mga basic requirements sa pag-apply trabaho. So pinakauna diha birth certificate nimo, tapos baptismal, pinapangayuan na daw sila baptismal katong mga bagong nakaistorya na no. Dayon TOR kanang sa eskwelahan nimo. So unsa pa yung mga certificate nga naa nimo. Dayon magbuhat na dayon ka og resume nimo. So kana kompleto na. Then sunod research kag mga agency. So unsay mga agency available sa unsang bansa, unsang lugar imong gusto adtuan. So daghan ka makita na kana, daghan ka nagmakita na karon online. Sa Facebook i-search nimo manggawas na mga legit agency bound for asa nga bansa imong gusto. So pag nakita na nimo sa ka-agency, so naay mga job posting diha na makita nimo. So unsay mga available nga job offer nila dito na ay farmer, welder. So kung di ka gusto mo adtong mismo book-in sa ilahang mismong opisina, pwede ka magpasa online. So para daghan kag mapasahan nga agency, once na dili pa ka committed man gud sa isa ka agency, wala pa kay commitment dito, wala pa kay schedule interview or wala pa ka na-hire, so pwede pa ka mag-apply og lain agency ana. Kung duol sa mga agency, mas nindot mag-walk-in ka adto ka mismo sa opisina nila. Kung kabalo na ka sa address asa. Then dili na diha na human, daghan pa na og proseso. So mo na ipaagi sa pag-apply nimo. Ang next nga mga requirements ana to follow na mismong agency mag-ingon sa imuha unsay kinahanglan pa nimo ipasa basta imong kumpletuhon tong basic requirements sa pag-apply trabaho na maipasa nimo sa ilaha. So mao to, pag naka-apply na ka, paabot lang kag tawagan ka sa agency dayon. Pero dili pa na diha na human, daghan pa na siya mga proseso ha.